Sa mala na kung bisbisan na ni murag. Kani naman tingali ang pabisbisan ba? Ding, hapit ako humarag bisbis. Antony, nagunsa man ka diha. Na misbis. Dili na mao kung pabisbisan. Unsa man na imong pabisbisan? Ako bisbisi, ayaw nang tanong bisbisi. Ding! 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 Ano gawa sa mukha ning bayhana? Ding! Ding! Kabuang! Ding! Wa mo diri! Ding! Kalasga wala man diri. Asa man nagway ning bayhana? Mambak magigwan niya ba? Ding! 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 Kalasgaw! Uy, Ginoo ko nag-usaman ka diha! Uy, pastilan! Naog diha din kay mahulog ka ba? Dili ko. Ay, Ginoo! Naog diha kay maambak ka diha ba? Kay maambak man bitaw ko. Uy, ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Naon sa di ay ka? Naguul ko. Naguol? Kay? Gawala naman kay bis. Bis-bis! Anabo ang na! Balong init na kayo. Wala kay bis, ha? Sus, uy, di bis-bisan! Bisbisan? Mupang uga na gani kayo ni. Nangliki na gani. Di pa dyan mo bisbisan. Sus, uy! Naog na diha kay mamisbis ko. Sure ka. Tila naog na lagi diha ba? Naog na kay aron makasugod ako og bisbis. Bantay bita ha. Naog na ko wala ha. Bisbis lagi! Naog na! Bantay ka ha! Sunod dito ha! Wala na ko bis. Bisbis ra na imong gusto ha? Visit. Bisbisan taning imong mga tanom. Woo! Mura pag ulan ba? Woo! Kare. Bisbis tirada. Para di na ka mag buol diha ba? Sino na kung bisbisan na ni murag. Kani naman tingali ang pabisbisan ba? Ding, hapit ako humarag bisbis. Bisbis. Antony, nagunsa man ka diha. No, bisbis. Dili na mao kung pabisbisan. Unsa man na imong pabisbisan? Ako bisbisi, ayaw nang tanong bisbisi.